nabukgan ko aning iyang kahimtang no kay usually natong madunggan is kanang about sa giingon niya nga pabayaron siya mao na akong gikabalak ano kay Yes, Ate Jean. kay Maningil di ay. na daing ana no akong nakuanan man gud isa man nag-uya bra mag-uli ay og mga gamit or magbawi ay og mga nagasto no or mga something pero about sa marriage siguro medyo makuan pud ta no makapangutan na pud ta na aday mga ingana or naaba pud na sa atong mga pamalaod kaganina na kung sige kuan sige nga palaban sa kaning atong mga online nga mga sources pero wala pa gyud nako ingon nga natugkad ang pinakatubag pero sa akong nabalaan base ra pod no sa ano sa uban nga mga kuan pagkaing ana man god nga kaminyon ang pwede ra siguro ingon nga hisgutan ambot o kuan mapud ni accurate mapud ang ako kuan ang pwede ra siguro ingon nga angay hisgutan is during conjugal mao na pinaka-common nato no if naamoy mga naipundar panahon nga magminyo na mo pero ing aning syempre before the wedding kasagaran man gyud nga ingon pa mo shoulder sa mga galastuhon is ang lalaki di ba labi na kung ingon pa kanang tawag ani kanang kinaraan ang pamaagi kanang unsa term ana siya kanang traditional nga Yes, pamaagi di Ate ba Jean, oo daghan saon. Di ba lalaki ra gid ang lalaki gyud ang mo shoulder ang yes, mudo pa lagi sa ng gastos. obligasyon kay ikaw may nangasawa. So ikaw ikaw mo may nang gasto. interes. Oo, maunay ko ano. Pero sa gani nga kahimtang, sa akong nakuanan, para sa ako ara ni mga ka-feeling sa kanang mga siguro apil na. Siguro iyang kuan Ate Will is apil na siguro tong ring. Mga Yes, wedding ring or tanan-tanan tanan-tanan na, gasto. di ba? Para sa ako part man siguro na nga as a gift sa imong gipakaslan sa imong asawa ng mga ingana ang mga gastos so dili ko sure if naabay kuan ingana nga pwede ka nga makuanan kay maulagi ni atong gipading kamutan unta og hanap no pero ang kasagaran nga mga kuan man god kasagaran nga mga ah, ingon pa kuan kanang mga frequently asked questions is about ng kasagaran kanang mga nadunggan na pud nato pero sa ing-ani nga kaso medyo mablangko tag kadalian ni kay wala koy na sugatan pa nga ing-ani nga maobligar ba ang akong nakuanan is kanang mismo sa adlaw nga naa nakapreparar na tanan unya gilayasan ka kanang wala ka Yes. tungha kana siguro naa kay kuan kay murag na humiliate man ka no napakaulawan ka pero if ever kanang nakasettle na mo unya nakbantayan nimo ang batasan nga dili maayo ingon pa dili makaon sa iro so siguro usa man pagani siguro na sa mga valid reasons nga nung pwede ka mo file at will no o kanang Yes. ana Pwede ka mapabawsi siguro, Ate Jean. Kung bawsi or di ba kaha ka ng mga reasons para mo kuan ka nga og legal separation or annulment pa kaha urag usa na siya sa mga yes, kay grounds murag nga naama na siya problema sa kuan Ate Jean panghuna-huna, naay pangisi. issue nga kinahanglan Oo. i-settle Murag na ay mga disorder siguro no Oo, na naangkon sa usa ka tawo kung inaana ka. Mm. Mm. So siguro ang ako rang ikakuan sa imo karon dili lang siguro ingon nga magpaapekto ka sa kung unsay iyang mga gipangbuhian kay actually ning distansya ka ning layo ka sa iya tungod kay naa kay rason igo nga rason naa kay ingon pa katungod siguro nga ingana magud nga klase at tiwil nga batasan na dili nimo mailimod nga posible siya maabot or ingon pa mo hantong sa pisikalan or kanang Yes, oo, mas malala pa di ba Kung mopatol ang isa, kung kanang dili bitaw mag-adjust, dili magpaubos. So kana dako ka imposibilidad nga mapasakitan gyud no. maunay ko ano sa mga kuan nato nga prevention is better than cure. So ang pagdistansya nimo is dili man ingon nga unsa ba kanang gusto gyud nimo siya nga daoton or
kaanan ba kanang iyang gibati pasakitan siya or di ba gi kuan ra nimo imong kaugalingon para mas at peace sa ka bisan for the meantime ra kay lain pud baya nang maghatag ka og panahon sa imong kaugalingon para makahuna-huna ka kung unsa gyud ang sunod ang unsa ang angayan nga sunod nga mga lakang kung mudistansya na bagyod ka totally or matimbang nimo nga pwede pa mahanapan og mga pamaagi para dili man ma-correct gyud dayon at least na inanay no gradually nga magiyahan imong partner kay basi naa pa day potential nga makuan pa no mas ma-resolve pa ang ingana niya nga issue basin kulang lang pud siya og mga pagpa-realize nga importante pud gihapon ang pamilya bisan pa og naa natay kaugalingon nga kuno naa natay kaugalingon gi-shape nga pamilya so maura siguro ang ako sa imo is maglig-on sa kakaron presence of mind and if ever, if possible, mohanap ka og ingon pwede nimong kapangonsehoan kung unsay angay buhaton or if naabag yun siya'y katungod nga pugson ka pagbayad sa iyang mga nagasto during sa inyong kasal. Yes, murag lisod kay na ate Gino nga pabayaron ka nga kay dili maghimpos inyong kasal so o inyong kaminyoon pabayaron ang kung kay ni breach of contract breach of contract ate Jean. So in ana nga murag kuan man na no murag kanang dili man usual nga kanang panghitabo nga ang lalaki magpabayad sa babae kung magbulag mo kung biyaan siya. So di mo na giingon nga dili pud maayo siguro sa part sa babae. Ang experience. So sa imong problema karon Ma'am Lucille nga ang imong pangutana kung unsay imong angay buhaton. So sa among ikasulti diri duha ni Ate Jane nga pag kuan sa kuno no paghatag sa og space sa imong kaugalingon hunahuna asag maayo kung unsay imong angay buhaton kung mo padayon ba ka or murag sa inyong paghusay ug ako dili ko mo bayad Ate Jane. Ayaw pagbayad nga mo bayad man ka nga nakapahimos naman pud siya sa imo, di ba? Oo. So asawa di ba? So tungod lang sa iyang kinaiya nga murag insakto man imong gibuhat sa ako lang Ate Jane. Insakto yang gibuhat nga mo hatag sa space ang kaugalingon kay di ba kung mo man na gigiingon nga ang di man nato mahibaw-an ang kinaiya sa tao kung dili ta mag-uban kung di ba mag-inanay na nagpakita dili na ingon nga bigla mo pakita ang kinaiya sa usa ka tao so mo nagiingon nga continuous kuno ang pag-adjust sa kinaiya sa usa ka tao so usa labi na magtiayon so dili dali nga ma-change. So siguro iyan ang gipakita ang iyang tinuod nga kinaiya sa imo ha. So murag ako ma-experience Ate Jean nga kini bitang perfectionist nga tao nga murag puros lang tanan nimo bisag pag kuan ni mo no pagbutang sa plato, paghukad og kanon, pagluto. Daghan koreksyon murag unhappy gid ka kaayo. Mura kag kanang sa karon nga panahon Ate Willow, mura kag nag-live nga ang mga nag-view sa imo is mga bashers sa imo. Yes. Walay sakto na so gibuhat. kay insakto nga gibuhat. So murag hurt mo pud kaayo Ate Jean nga bisag pag magkinahanglan bitaw ta no bisag tiguang na ta mga insakto na tag-edad pero mas malipay gihapon tag i-appreciate Ate Jean di ba? Tama. Na ay mo kuan sa imo mo praise sa imong mga gibuhat murag bisag maingon na lang nga kalamian na imong giluto murag malipay naman lang ka no nga so naon nga puros lang kuan koreher ang imong madawat o sa pa na correction or sige lang yung mali ka so murag kuan na ka ana di na pud na maayo para sa usa ka bana nga imo pong himuon sa imong asawa kay unsa naman lay iyang rule so normal mo kuan gid ang asawa labi na nga na pagkinaiyang mayon nga dili na ko obligasyon wala ko'y budget para sa imong pamilya so intaan aba nga murag dili lang perfectionist kun dili na pud siya pagka-greedy Ate Jane. So nagkauban ang ano perfectionist o greed. So murag naggrumble na so mabuang tang asawa ani. Kung kita ang naa sa iyang side dili tapod kalihok. So mo na giingon nga ang conflict magpadayon
kung inaana na lack of intimacy pud ta Ate Jean kay mag-ignay man ka. Di ba? Permi man ka mag-ignay bisag na mo sa bed no sa usa ka matulog na mo pero nag-ignay pa ka kung unsaon imo pagkuan sa iyang kuan plaster sa iyang mga gamit, di ba? Mao. Oo. So inana nga dili maayo. Insakto sa ako lang Ate Jane nga insakto sa nga magpalamig sa siya. Tama, oo. Oo, iya sang hunaon kung mobalik ba siya o dili. Pero kung makigbalik yun sa iya, mamugos na mo nang gikondisyonan siya. Kung di siya mobalik, pabayaron siya sa iyang nagasto. So, imo na mo nang imong Dangob. yes, timbang-timbangon nimo og maayo Lucille kay kung iya lang na siguro sa ako Ate Jane, iya lang ng panggulat. Oo. Oo, kang Usabot Lucille, kay aron mo balik sa iya hagyod. Obligar. Pero oo, so kung ikaw kung makahuna-huna na ka nga kuan bitaw no kanang na naman may mga promises na naman may mga murag blessed na giblessingan na sila sa ilang kaminyoon. So ang imong buhaton siguro kung mobalik siya sa imo hag kanang nabitaw Ate Jay makarealize na siguro makahunahon na Musuyo so na. hatagi siya og mga boundaries nga dili na Tama. kapoy di na kapoy di mo himo na kuani kay syempre na pug koy kaugalingong panghuna-huna na pud tay kaugalingong kuan bitaw Ate Jean panghisip nga insakto man gini akong gibuhat unsa Oo. inana Usa nganong- pa, dili healthy sa relationship nga one side ra perminti ang matuman or ingon mangibabaw. yes nga siya ra pirmi ang correct di po na siya maayo murag kuan gid na Ate Jane murag sa ako lang dili gyud na pwede nga ikaw lang permi maayo nga na ay kuan na ikaw nakabintaha permi so bisan pag professional siya or unsa iyang trabaho nga klaseng trabaho wala bang pud niya gimension tungod sa iyang profession so Oo. o ata kabalo basig executive ni or mga inaana kay na may inaana Ate Jane nga mang lockdown no sa pikas nga side labi na ganang makita nila nga medyo ubos Ubos sa ilaha. sa ilaha so i-lockdown ang imong mga kaliwatan so naanay daghan inaana pero dili na maayo nga kinaiya so it's up to you na Ma'am Lucille nga ang imong hunaon karon nga ayaw sa og balik ba, dali-dali kung dili imo sang itimbang-timbang unsay maayo unsay dili Oo. kay kung dili siya ma-change so sa imo Ate Jane kung inaana permanente ang kinaiya sa tao unsa man mo padayon ka or mo leave na lang jud ka ana nga sitwasyon Yes. Kung para sa ako Ate Will no, if gibuhat na nimo ang tanan-tanan nga pamaagi para matabangan siya kay klaro man gyud nga naay issue sa iya nga kinahanglan nga masulpad kay dili man lang ingon nga attitude ra na kay og attitude na makamauna mo timbang or makamauna mo adjust kung sakto pa ba ning ako or di na ba kay may pagka matawag na to na medyo may pagka manipulative na Ate Will kung yes nga pamaagi. kay ang perfectionist ko no Ate Jane ang perfectionism makadamage yun na sa relationship Maog sa yun. kaminyoon Murag nahimo na nga kuan siya no kanang selfish ba nga klase sa gugma nga murag tungod sa gusto nimo perfect ang tanan dili na nimo mahatagan og chance part man gyud sa kinabuhi sa tao ang naay mga trial og error or di ba masayop ginagmay so kinahanglan kung naa may galing sayop tabangan pag hanap og pamaagi nga masulbad or maikorekto dili kay diretsohon og kuano nga murag ultimo pag ginhawa siguro maikog na tamo ginhawa tungod anang Yes. ing ana sobra ka perfectionist. So mo may delikado sa usa na iya no sa usa ka tawo mo nagiingon nga kuan lagi kuno nga sweetohon daan sir ka mo kuano mo enter Mao na ang pinaka perfecto nga kuan ehemplo or example Ate Will no nga kung unsa man galing ang say sa atong mga ginikanan dili man ingon nga ni kuan ni react is gibawalan na ta or gi-discourage na ta di ba kay mao nagiingon nga mas una gyud ato mga ginikanan sa duyan so naay mga bisan simple nga nilihukan or tinagdan sa kana mga particular nga mga tawo nga ing ana ra ultimo siguro pang ngayo og katahuran di makabuhat so makaingon na tungod sa mga experience nila no nagkalain-lain na nga klase nga tawo ilang mga nasugatan sa kinabuhi so maikumpara na gid nila kaning ing ani ra ba nga batasan kay maura bay kuan ang gisamputan ra ba sa katong ako na ilhan or nasugatan ni ingani kay mao na way ayo so
sakto unta to ang tambag sa iyang nanay nga dili sa magdali-dali. Yes. Kay lagi ta sa kainit sa atong Mm-mm. pagbati, so magtuman gyud og atong kaugalingon nga. Ato na ipadayon ang pagbasa sa atong napiling quotes for the day. Nga gikan sa sinulat ni Baltasar Gracian gikan sa Four Base Quotes. Nga nag-ingon, when you counsel someone, you should appear to be reminding him something he ay sorry. So padayon ta mga ka-feelings no na kuan overlook. So gikan sa Tara, gikan sa Quotes 4. Kuan siya no nga atong napili sinulat ni Tara Brach nag-ingon. We don't have to wait until we are on our deathbed to realize what a waste of our precious time to love it us to carry the belief that something wrong with us. So gikan ni sa sinulat ni Tara Brach sa ano para quote for consequences for a perfectionism. So Ate Jean gamay lang pagpahalapad sa atong quotes for the day karon ay ang adlaw. Yes, Ate Will. So medyo perfect fit siya karon no sa atong kaagi sa atong letter sender. Ang iyang nga gibuhat ingon pa pinaka-una nga lakang para makadistansya. Maunay atong na-mention kaganina no, nga sakto ang iyang pagdistansya usa tungod sa iyang na-feel nga dili na siya gawas nun or dili na maayo ang ilang relasyon. Kaya dili maunay atong laging na-mention kaganina nga dili pod maayo nga abton pa nimo og mas malala pa nga sitwasyon adi sir ka mo buhat or mo action sa kung unsa may nakit-an nimo nga medyo threat na pod sa atong nga kinabuhi. And syempre para pod sa may mga ingana nga batasan nga masayod kita sa atong masayod man ta sa atong mga kaugalingon nga medyo naagyoy something off sa ato kung ang mga tao nga importante unta sa ato maoy atong nga gihigugma or atong ingon pa gitamdan is ni distansya sa ato kana lang nga mga buta nga mamahimo na untang pangbuka sa atong mga mata nganong nilayo man siya nganong something nga gibiyaan man ko. So ing ana siguro no labi na og aware ta nga naagi something nga kinahanglan natong i-correct. So hopefully dili nato paabton sa panahon nga medyo ulahin ang tanan e deserve nato i-correct atong mga kaugalingon deserve nato i-correct ang mga tawo nga importante sa ato or hanapan og lakang. Yes, correct Ate Jean. Salamat no sa imong mga maayong panghuna-huna nga gikahatag sa atong letter sender karon kahapon. Karon padayon tas pagbasa sa atong Bible verse for the day. Gikan sa sinulat ni Matthew 17:8 na nag-ingon. And when they had lifted up their eyes, they saw no man save Jesus only. So nagpahinumdum na usab ka nato ang Dios pinaagi sa balaang kasulatan nga kun kita ang atong pagtuo kulang nga murag ka ng paling-paling or dili ta fake sa atong pagtuo sa Dios. Dili nato mabuntog ang mga dautan nga mosulay ka nato. So kinahanglan nga atong ligunon ang atong pagtuo sa Dios kay bisan unsa kuno ang mga pagsulay ato kining madaog or atong makabot o mabuntog ang mga trial sa kinabuhi kay sama sa atong Ginoong Hesukristo sa pinaagi sa wagan pod siya nagihapoy trial sa iyang kinabuhi. So labi na kitang tao. So mga ka-feelings sa ato ginligonon ang atong pagtuo sa Dios. Ug wala naman tay igong oras sa atong panag-uban-uban karon ning kahapon hantod na lang sa mga mosunod nga mga adlaw ug uban sa atong ati sa kanginan. Kini sa Ate Jean. Ug kini si Ate Will ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalaygon ang Dios.